karon mag-turn kami sa balay sa akong anak. Diri sa Kambantian, Davao City. Tara, sulod mo. Mauni ang sala sa akong anak. Balay niya. Diri kami maglingkod-lingkod wag tanaw og TV kay naarama ang TV diha. Ana kare diri mauni ang kuang kusina. O kani aganan, manugas, plato. Mauni. Ani mauni ang kwarto sa iyang anak na laki. Unya kay wala man diri o kinsay ibilin aning balay diri higda. Dili siya matulog. Kani sa anak niya nga babae. Mao ni ang kwarto. Nya wa man diri po sa Japan. Si Queenie ang naghigda. Narao Japayoki. Mao ni Anara sila oh. Si Tomo dai ni. Sa akani, wa may picture sa akani. wa man gamay pa. Cute kayong divider oh. Diri ang CR. CR ni dito. Abrihan dili. Ayun na. Kani. Kani sa kwarto ni Madam sa mga inahan sa mga bata. Mao ni. Ana. Iyang mga Diri ka butan. nagatulog la. Oh, dito tapan mi dito ako sa dili maigo sa kuan. Ha? Dili maigo sa kurente o ano sa ni? Aircon. Aircon. Kaya naman. Tugnaw kaayo eh. Patay sa pagkabuntan. Mao ni. Unsa man ni dere? Kani kasilya ka to, musayom ka dito. O gusto ka mabutang og tubig, pumuli mo sayom. Magsayom-sayom ka diri. Kani buhat batang o sa merkado sa hapon man ni kani. Na Naligo na ka dira. natatapoy pa mag-akot ng tubig. Ano shower? Ano ay? Unsa din ako kada oh. Kani? Dito sa likod. Kana ba? Ha? Di na ka maghakot kay mo. Mm. Kanila oh. Ano si Pislit. Madama Libang mangihi dili siya mag ilampos kahit bisag alas 12 na sa gabi basta wa pa sa maka kuan sa iyang naong amo bangon jud kay kon ako di na makubangon ala kang naong nga diha matagip-tip katugon ako.
pizza nangka, Silang ka, pinya, pinya, o melon. melon. La nindot kay kangipon la og bingka. Para Bingka, among pagasalo-saluhan. Oh, Dapat ano daw sa ngipon la? Oh. Nindot pila. Ngayon ka la. Kasi paminaw la. Lain gani kay murag bugat aw sa baro. Ana dragod. Ko ato dil. Ko So ato. nangaon na sila. Kana be mga Sila madam, si Jessa, pa isa. si Adil. Ay, ka sexy ba ni model? Ano yung tutoy? Tabon yung tutoy. Si Dinding. Kana sa kilid ba sa among kwarto na asa anang butang eh. Tami wak. Nakuibing ka ba? Hi Dil. Maglaway ko sa kubing ka. Pangit ni model. Ay, gwapa di ay. Diyos ko. Unsa? Bakit? Ba man siya eh. Kapag Unsa? na talo dire? Kisa na. Talo. Wala man, wala. Wala. Kira ibig na. Ay, lagi ka lang sila ga. Misog na siya kinakaba. Ay, lagi ka lang lagi. Unsaon? Kaya si Unsa? Jiril, kay ko ano Jiril. Asa ang bayad? Special child. Gamay lang ako abi. Ay, lagi ka na ah. Yun sa rin laga. Pawan niya. Ay, di ko ani da kagisipa masyagil. Lagpot man. Gusto ko lang. Butan mo kayo. Si Queenie binli. Wala na, Queenie. Binlig isa uy. Wala. Wala na, kani mang tindo. Oh, yatod ka kan Jerel. Wako, yatod ka Jerel. Ay, sige pangutkot. Kay duha ba yung mga nakaon, baya ka pagansi. Ulang pa? Tiwasan niya siya mga ate, oh. Dito pagkaungkit ito. Para na. Napay, ininete. Unsa man dito isa man git. Sa? Bulingit mang naong. Bulingit mang kadil. Sa man ayaw makita ang tutoy. Tubo ni ana. Sa man. Gae, gae. Paak na paak. Kalag ng luwa. Hi, Mike Bayashi. Thank you for watching. Kasi paminaw lang ang nanay ngipon sa ubos. Ani ko ni mo sa tangtangon na nako kay. Kasi tantangon. Yana, bigla ko. Gaeng. Yana, meron batang dalawa na. Yang isun man to. Ito. Huwag mo buksan ang gate. Ay oo, katong isagit. Oo. Mo dito yung pasabot. Nga wag mong buksan ng gate, nang pasaba ba? Kay. Dili, gusto siya makasulod diri kay manghilabot. Ah, Yun sa din niya. Ken, sabay na Ken. Giluan niya ito. Liwaan, galing niya si Iwako. Pagkaduwa na sang. Labot mga punya nga po niya. Sekarang niya si Adel. Buwan, adulong ko. Anad-anad ra na la, manad ra ka. Hantod yun na diri sa dire? tangtang na. Ah, tangtang dahil siya. Ken. Sabay ta. Tangtang ko ni kay wa may nagkukuha may. Nagpaabot siya ang Ulit ko. Pagtanaw mo og okra ha. Baguan mo kung wala kay ngipon lo eh. Na kompleto. O gani. Anad mo tong duha na lang ba? Lami sang, Yung ano isa na mga pagtaon. lami sang. Malay na ka mga permero. Manakakit, siguro yung Pilagos. manakakaon pizza. Yung Pilagos. Dere gyud. Hmm? Sila, dere. Ansa? Ano nga ba? Wala na kung dari. Nani, ang tambaso na. Dili cup noodles. Sa to eh, tag 20 ron to.
Hurot di ay ng baso di ay hurot di ay cup noodles. Nga gibutang ram na ako itong cup noodles kay na ay mga yuog. Sudan ka itong butangan kay nahurot ang tupperware. Strikta na kay kaya na kay Marpil. Mar. Ano la? Smile. Pugong-pugong manggani ni kay aron dili ba huswa. Sa di ang baso na driwak. Nindot. Ya kay cup noodles. Baw kayo. Bodok kayo ko produce la. Sige mga palawbog tama. Unsa na kanay mag-display ka re. Italiyay ko sa Japan. Na i-display ang anak. Ay mo nang natanduay Kapag naman din. katanduay, lapad. Ug lungnik. Ug gagmay na rani. Piki na rani. Nindot kay wak no? Pero ihab display noodles. Awa ko, mga nindot kay baso plato. Oh, nindot kay. Dito plato pa na ibuak. Atsop kay kutsara, plato. O atsop kay pangdato pa niyo. Muwa noodles. Ang tagpilahan man to tong kutsara dito. Tag. Naruto tag gis. Tag 5. Nagsingko na to. Manggawas lang mga nindot kung pista. Ang gawas ang mga ninda pista. Ang mga inana, ang gwapo na baso, taguan. Kuya kayo. Doktor ba ni Jagboa? Ako ba yung mabuhat? Di. Pagkaon ang plastic. Mo ni nga na pa puno. O, inani po silin ba? Inani silin. Inani. Labay, sigas-sigas babaw. Ato adi ay. Wala! Gasoy! Ay, butin! Nakamay! O niya magposporo pag yun. O, puspuro pa dyan. Kaya di mo Piyerte sadya. ka, buya! Mapasok ka na! Sige na, palit! Tagamuntag, palit! Tapoy na kayo! O, wak pa dyan mga dilata! Ikaw, wak kayo dilata! Ginamos, piminte! Namos. Kamunta kay Nana Lao? Diyan na. Parang humot. Palamot. O. Tapos na pa dyan kay Nani, o. Inani ba? Oh. Parang di mapanos. Nang perkon da kasi mo Yan ay korto. gripo lang na iruak na. Nay gripo, dili si bomba, kay tapoy. Away kay re. Pareha drama, gripo. Kamu may magbayad kuryente. Dali na lang kapuyo wak. Pwede ko eh. Grade 7 na. Kapit na lang. Pohon. Grade 7. Kasi may simba ni mo, magpa-eskwela ni mo grade 7 dire. Ano lang? Ako hindi naman sa. Dito mo ko. Kasi yung diri mo sa Pwede mo, kapalong na no. Layo. Layo. Biyahe. laptop siguro. Kapalo Jis, ko. ang maging baon na ilo sa imo. Unsa nang grade 7? First year high school? Unsa na ka? Mag-grade 6. Mga katik-tik sa unang panahon, maingon ko nga, mahala, nang mapatay ko basta makasakay ko ng aeroplano untana. Pasakyon untana ko ng aeroplano ka nang magbomba, mag-spray sa saging ba. Na maingon man po ito si tamay mo singa na kanang mo sakyan anak, mga tumbay noong kay anak mo takilid, bali na pong takilid. Ingkog sabot, kung kay nagbayad mo kung dili patakilid. Ipatunga jud takilid. Kilid bitaw na la. Ha? Mo anak gyud ba nang Nang sasagwan. mahapit bitang mo dive ingkog dili. Dili amo itakan dili sa ko ano pakikiling-kiling. Tungaon jud niya. Balik-balik dito gikan sa sagingan sa Soriano largo sa amo, balik-balik na sa anak ba, anak. Sa nakasakay na ako bitaw kay gidala ko sa Manila sa akong anak pag bakasyon niya diri. Ipauban ko kutob sa Manila, sakay na ko. Kami tulo, si Inday, ako, o si Bibing. Sus, diri man ko nahibutang sa kilid. Bintana. Pintana. Wa pa to, permiro. Sa permiro pag-anak mo, mura magmuhunat. Sirit sa taman nga na maingon ato pataas na pataas. Sa nakita pa kintay ng mga karsada, mga balay, nakita pa ng mga sin, lami patanawon. So, sa dito na sa ibabaw, wa na may nakita nga mga ato.
Ang langit panganod mo ra mga panganod na po sa ubo so man ako nakitaan mo takidid pabitaw na murag nakiling. Anak nakiling man. Ko gwa na diretso na ko. Sa ako na. Di na ko makabalik. Patay na jud ko ani. Utong mura ko utong himpiyong. Na pag abot dito, alright. Isa ka oras ingon man tong stewardess nga. Pagkuan na kay hapit na lagi daw ko no kuan landing. Na pagtangtang na sa bakos kay di man ko. Dili pa di ay ko to magpabakos pagsakay. Kung ayan nila taon-taon gud inday ani kay ako adto dili ko kaambak dayon kada pa may gain. Bawal mong gudla. Dapat mag seatbelt gyud. Bawal Di, dili ang ko ako adto kay aron ako'y mauna pag-ambak kayo. Ko buskagon. Balim. Ingon po si hindi di man na pwede. Nya pagkanaog namo. Kung hindi ka isa ko posporo, nakay posporo, kay kuan ka ng mura kong nabungol. Sa kulay sa may posporo, diri ing anak na ba kay sa kuan. Na pagpanguli na mo, nako kita oran nako anang diri, gisugsungan ko anang headset. headset. Nako mabungol. Ingon ko, nusta, kani magtanaw sa aeroplano diri mulabay, perting paspasa. Ito na ta sa taas ya gani mo doyog ano sa man mo abot siya man siguro ni kadlaw ni abot mag-asar ka layo ato Manila unsa man mo man magdagan unsa na matay ang makina ka ani kay di man pud mo makabati kang andar sa makina wa may tingog ko na tulo siguro ni andar kakuan ani may pag sakay og truck ani kay abot na siguro ni di man di ay Papa na bilhin mo. nga. Kwarto na to. Nay, balon ni mo sa eskwela. Imo na po dugton ron pag Karon sa ding klase ng lawa ko lang. tag 29 ingon sa to. Karon sa wa. 19. 29. 29. Gaya po eh. 14 man gud ang uban. Pila? Andito? Oh. Malagi uban 14. Ugma. Mga private siguro na. Grade. Ilan yung grado? Grade 5? Oh, mag grade 6. Yun. Grade 5 gani. So mag Grade 6 kayo no? Grade 5 pa karon. Grade 6 kayo no? Pag ani ka makapatong sa grade 5, Dili ba grade 5 jud Sharon, mag grade 6 daw siya. Grade 5 pag jud Sharon. Pag-eskwela. lagi. Oh, pag eskwela ba magpagpinulak eh. Absa na. Masuko. Absan. Ang isa. Di man ang maway yun ang sinultihan. Anak ka ng Papasoy ka bala no may di man na suko mo rin singhag ba? Mamag di ay ni Dilpen. Ingo mga. Siltin. Kahit namin ito tingog. Yung mga tama pag maminti man isog. Mga daw kaon. Ano di man kayo mo kaon kay. Mga magbahadlok ta. Ingon na Stephen, unsa man kag singhag man daw kuno ka mga dag pagka. Ang sayod na ba ka sa akong inistoryahan. Nga ang maingon ko ba. Kalikat mo. Dali na mama. Nabaubay ako siya ha. Unsa di ka mangagda sa una la siya. Dali na mama, mga oras ka. Ana. Ah. Okay, para siya singhag na to. Singhag na sa iya nga mao may yung sinultihan ako sa riga. Ang marami sila pinyo magkasabat sa ako ni sinultihan. Ang outro na ako ingon. Halika mo ma. Mga oras ka. Ano sinula di ba? Lord, gamay bitutog tingog. Ano mo siguro na mga kita. Wala na kami na. Mag-iingat kasi ading. Ito yung Lola. Gamay ba, gamay. Kapag isubi kong kinapangay kong kabalong ano? Siya po dito sa mga ko sa una ba? Si Bibing. Bata pa siya dito. Oh. Nagay wa man di man anad lagi na high school na to siya wa man lagi maanad na siya di man siya tagluto. Laba di po siya maglaba hinlo na iya. Na gipapalit siya og tinapa. La. Unsa di ana tinapa unsaon man ni? Isog ba? Kagamay man tug tingog. Isog ba sa diya? Imbuto. Perdong nga rin kay wat siya malagsik isa. Mga Tinapa? Ah. Isog ba ni mo ta? Kain ingo mo daw iyang lola isog ba? Di isog ba?
Sina pa sa lata. Ah, Tibuto. Di ba yung gumuluto, di ko kabalo as in. kalingaw.